Department of Transportation and Communication kon DOTC gihangyo sa Provincial Board sa Sugbo nga tunan ang mga sugyot alang sa dugang mga taxi units ug tan-awon kung makasamot ba kini sa dagan sa trapiko. Ang maong pagtuon subay sa hangyo sa mall ug hotel operators sa probinsya nga magpuno og dugang 2,500 ka mga taxi units. Sa pakiginabi nila kang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Winston Haynes, ang mga hotel managers ug mall representatives ni palihag nga adunay kakuwang sa mga taxi units sa Sugbo ug angay kining dungagan alang sa padayong pagdaghan sa mga pasahero ug hotel guests nga motambong og mga event. Mato ni Haynes nga kuwangon gyud ang kasamtangang gidaghanon sa mga taxi units kay aduna pay bag-ong malls ang mangabli sama sa SM Seaside City. Sa bahin sa Provincial Board ni aprobar kini og resolusyon nga nihangyo sa DOTC nga tun-an ang request alang sa dugang mga taxi ug magpahigayon og mga public consultations alang niini kay daw dakong problema na ang trapiko sa Metro Cebu. Ning pagbalita, adunay 5,700 ka mga taxi units ang gi-franchise sa LTFRB diin lapas na kini sa 5,000 nga limit sa angay mo operate sa Central Visayas matod sa moratorium sa DOTC.